Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kayo yung tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joel. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hand to Hold. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joel. Pa Joel, ako ding uyab si Brent pa. Mayong hapon, Tito. Ay, maayong hapon po dong Brent. Biyaan sa tamo ni Brent ha, aron magkastorya mo. Nala sige. Og ang daming snacks ning uyab mo. Opa, Ang ako raging ikasulti ni mo dong. Panggaagi din tao ng anak nako kay pinangga kay namo na. Nag-inusarang anak na namo. Magkalaom ka, Tito. Ay, malasa sa na ako ron. Hindi naman ni mo andang sakyanan. Manawag ko sa akong anak, be. ipapas lang di ka ni Brent pa. Mamalihog ko niya. Okay ra ka niya, anak? Basid og makahasol ta. Ayaw ka balaka pa. Wag gito'y problema si Brent. Ako sing tawagan pa ha. Anak lang ka. Huwata lang si diha. Okay, nak. Thank you. Tito, Oh, uy. dali, naog na. Waiting seat siya ka. Sige, Brent. Manaog ko. Ay, kusugag yapon sa uwan, ay. Dali, Tito. Ato ta sa waiting shed. Sige dong. Woo! Tugnaw. Doon ako yung jacket, Tito. Isa pa Oh. ulasan eh. Wa man ni mabasa kay naraman ni sa kuan. Top box sa kong motor. Salamat, Brent, ha. Oh. Ganun ko. Tito, okay ra ka? Oo, Brent. Doon tayo kapi sa unahan, ay. Mga piyo na ta, samtang magpatuang pataaning uwan. Sige, Tito. Pwede ra. Ay, ginoo ko. Ay lang itaon ibalik ni pagbati ang nga mulumoy na sad kong lalaki. Ilabi ayaw pagyod in taon sa sayop nga lalaki. Dili pwede. Dugay na ko ning gipugngan ning pagbati at tungod sa akong pamilya. Ay lang itaon itugot, Lord. Pa, dili ba mag-outing man tayo ni Sabado? Oo, anak. Okay ra ba pa kung kuyogon ako si Brent sa atong outing? Uy, nga kung di good. Part naman na siya sa pamilya. Oh, unsa man ang inyong gistoryahan ninyong amahan og anak?
Ay, Nanangit ko ni Papa mabanga. Kuyogon ako si Brent sa outing. O, nisugot siya ma. Aw, kung ako lang sad. Wa may problema kay dili naman sila ing tao na to. Og nakita sa damo nga maayo siya kinaiya. Thank you ma, pa. Kuya, naglangoy, uy. natagbaw na mo? Opa. Ay, kapoy na pa, uy. Manghinaw na sa ko sa atong room pa. Apason sa ako dito sa mama kay siyarang usa dito. Ikaw, babe. Oo, niya na lang, babe. Ibalan ko lang na si Papa ni mo din eh. Para nga dili siya ginusara. Eh, okay ra kay ko diri, Brent. Basin ganahan kang mapahuway na. Ako pa mo sa kukapuya dito. Okay ra. Sige, babe. Biyaan lang una mo ni Papa din niya aron magkabanding pod mo. Sige, babe. Oh, imo ning usa ka bearing can, no? Brent. Salamat kay Tito. Oh, Brent, ang akong kamot, buhi na. Oh, sorry, Tito. Sorry. Pasensya ka na, Tito. Unsay buti pasabot nimo ato? Ay lang to gunaw na, Tito. Sulti ko. Dili kay straight nga lalaki? Oh, Brent, mahal na ko si Sophie, Tito. Pero dili na ko kampungan usahay. Ang akong bation na may bation usab sa parehas na akong lalaki. oh, Brent, Ambot pa, Tito eh. Suka na tuhig kayo na girescue ka. Itong puting kusuga sa uwan. Wala ko magkasabot sa kong gibati. Pero may na ka nga makasus kung nahuna, Tito. Brent. Brent, dakong sayop na, ha? Sulti ko, Tito. Parehas pa tagibati. Kay kung dili pa, angay unta nga masuko na kanako karon. Oh, Parehas pa nga itong gibati sa usa-usa, Tito. Brent, Kung ako na, sakto ang akong nahuna. Gadili sa ka-straight nga lalaki. pero sayop. Kay uyab ni mong akong anak. Pero usawa man nato. Kung mao gini atong gibati, dili man nato mapungan. Ugwa man siya na nato, tuyo ah. Brent, Han, mga una ta. oh, sige na. Ayan na pagisgot, anak, Brent. Tingaling madunggan ka sa kong asawa. Adtuaw niya tong anak nimo. Naghilakbay atong nauli ganina. Uy, nga naman. Murag nag-away man tingalig si Brent. Oh, Ay, dili mo tubag og klaro sa kong pangutana, oy. Masuod man mo. Tingalig mo sulti siya ni mos tinuod. oh, unsa? Pa, nakigbuwag si Brent na ako. Please do something, pa. Unsa? Huwag man sabi mag-away. Di kalit lagi siya pakigbuwag na ako. Unyag ako pangutan noon, di siya masulti na ako sinuod. Kaya masakitan lang ko na siya. Oh, Sophie, Pa, please. Do something for us. Basig pwede na mo siyang istoryahon for me.
Thank you kay nakikita ka na ko ron. Oh, Brent, unsa ba? Kisag pa ko nimo. Ay kalimot nga amahan pagyapon ko ni Sophie. Pagbaton og respeto nako, inguman sa akong anak. Tito, sorry. Huwag ko may baon na usa ko. Mura na kong mabuang. Gusto na kong ipagawasan akong gibati diyan ni mo, Tito. Pero dili husto, Brent. Dili mayo. Jewel, Dili buti pasabot nga abi kay parehas na gibati. Tubayan na dayon ka. Di na ko kayong pasakitan akong pamilya. Mas ipalabi na ako sila kontra sa akong kaugalingong kalipay. Jewel. Nak, sorry. Pero, wala tayo mahimo kung di na siya nimo. Ayaw pug sa imong kaugalingon sa tao nga dili deserving sa imong gugma. Mahal kay tika, Sophie. Og dili ko gustong makita ta ka nga musito lang for less. I love you, Pa. And thank you for always being there. I love you too, Nak. Always. Bisan pa man sa kong tinuod nga pagkatao, pero wa ko ni itugot nga mo'y muguba sa akong pamilya. Di na ko ma-imagine nga makakontribute kog kasakitan sa akong pamilya. Ilabi na gyud sa akong anak. Di ni nalang kutob, daghang salamat. R.M.